Hi guys, mayong udto. Ari ako guys, tig-uban kaninyo. Itak na sa kutuhon. Nga doon ako'y ipakita kaninyo guys nga akong kaluha gikan sa abroad. Nalisuan og may panisip guys tungod sa iyang uyab nga siya gibogan nga tugaron wa siya blawat. So guys, ato siyang tanawon guys. Welcome. Oh, no, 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 no. Aku lupa. So guys, moto akong kaluha guys nga doy kayo. Nga lisuan gud siya mayong pangisip tungod sa wag siya makadawat guys sa iyang kuan guys sa iyang kinabuhi. Wa siya makadawat guys nga siya gibugan sa iyang uyap. Mo to guys. Sunod lang mo guys sa mong mga salida guys. Shout out po guys sa akong amigo diya sa Anilan, si RG Panaginip. What's up guys, shout out po sa Jarmy TV Vlogs. Shout out po guys sa akong ginikanan dito sa gawas guys sa Reykjavik Island. Sa tanan lang wala ma-mention na po guys, shout out kinyo tanan mga guys. Huwag ayaw mo kalimot guys sulod sa pag-suporta sa channel Jigabo TV. Huwag ayaw mo kalimot guys sa pag-like, subscribe aron dagan og videos ngayon gudawan. So guys, thank you. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own